2.6 trillion pesos nga proposed national budget sa 2015 giaprobahan na sa Senado. DepEd nakakuha og dako nga bahin. Si Daryl Anunciado sa report. Ang Department of Education nakakuha og dako nga bahin sa bag-o lang giaprubahan nga 2.6 trillion proposed national budget sa 2015. Kagahapon lang giaprubahan sa Senado sa third and final reading ang proposed national budget. Makuha sa DepEd ang 322.4 billion pesos, mas dako kini kaysa sa makuha sa Department of Public Works and Highways, Department of Social Welfare and Development, Department of Interior and Local Government ug Department of National Defense. Si Senate President Franklin Drilon nibutyag nga walay 37.5 billion pesos nga lump sum ug PDAF o Pork Barrel Fund sa sunod tuig. Sukuhay kini sa giingon ni Senator Miriam Defensor Santiago nga dunay pork barrel sa 2014 budget ug magpabilin kini sa 2015. Si Senator Francis Chis Escudero ni siguro nga ang Senate version sa 2015 national budget dili mosunod sa bersyon sa National Expenditure Program. Matod ni Escudero nagtuo siya nga si Santiago ni base sa National Expenditure Program version ug dili ang amendahan sa Senado. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.